Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Nga wa mo ako hisabti. Matansyang, unsa ko'y... Sultihi ko sa tinuod ko rin na. Usa may mga panghitabo karon sa imong kinabuhi. Nga dili unta angay nga mahitabo. Oh, Unsa? Tubaga ko Corina. Unsa? No, pero bihila ka. Nga no? wa matansyang. Wa. Wa? Unsay wa? Uhila ka lang nga way igong rason. Wa lagi ma. Wa. Ayaw lagi pamakak, kaya ng imong paghilak. Sama da nga nagtugaan nga may nahimo kang sayop sa imong pagkainahan o sa imong pagkaasawa. Matansyang. Ma. Nganong bihila kang maayo? Husto ba ko sa akong pagtuda? Husto ba ko? Ha? Tubag ako, Kuri. Husto ba ko? Husto... Ma? Matansyang? Ginoo ko! Matansyang! Tabang! Tabang mo! Si Mama Tansyang! Tabang mo! Sa maning mitawag. Kadisturbo ba? Oh, si Corina. Oh. Hello, Corina. May kimitawag ka. Nasayod kong... Ricky, si Mama Tansyang! Si Mama Tansyang! Ha? Nausa mas mamanimutan siyang? Nausa, Corina? Salang ka to, giatakis ng tansiyang dugri ka. Huwag kong mahibaw, Apyot. Gidala mo ka sa ospital. Gitakigig ka na, dali ba? Wala na yung sultis kurina ni mo do. Kano sa kabaga nagsugod sa imong pagka-reporter, Apyot? Reporter? Dili mo reporter do, oy. Daghan ka magugay mga pangutana diha. Sabi ko mag-interview ko nimo. Tigsik lang. Sorry do. May magdili ka na mo tingog diha. Palupara ka ng auto aron mo abot dayon ta sa ospital. Saling nga lang? Palupara! Marisgrasya tayo sa bako do, oy. Basta palupara! Basta lang. Basta nga ni Corina, no? Marka bahala gid siya. Mulupad kuno kami. May gisulti ka, Apyot? Wala, doy. Ang parparon ko na. Diyan ako sa ospital. Hain ka. Diyan ako sa ibugat bang. Oh. Sige, nakita talaga. Adto ta pagsulti sa likod nga bahay ng ospital. Adto ko mo diretso dito. Magpaabot ko nimo. Okay. Kumusta si Mama ni Matansyang? Okay na ko no siya matod sa doktor. Oh, salamat kun mo. Usa may advice sa doktor? I-admit ba siya? Obserbahan pa ko no siya. Human sa usa ka oras. Kung stable kay hapon siya. O mahimo na siyang makauli. Oh. Sorry na nga natawag-tawran ko. Natuog pa manggug ko sa mong pagpanawag. Nagdali-dali pa ko gilis. Tod, hikayon din na itong Bernan. Mahimo bang magsulti tagtarong? May mahinungdanon unta akong pakigsultihan ug gihangyo nimo. Bahin sa unsa? May hisabtan na si Mama Tansyang bahin nato. Unyang may hisabtan na siya bahin na to. Mao kini ang hinungdan nga misaka ang blood pressure ni Mama. Kung mao na, nagkasabot ako kung sa ibuot mong pakigsultihan ako. Kreki utang puot.
Gusto ko. Ayaw nagipadayon ka ng buot mong isulti ko rin. Kung buot mong putlon ang tanan tali na to, no way. Wala tayo angay pang panagsultihan kung bahay na namuta nga. Wala. Mao nga ayaw pamugos. Kreki. Pero Kreki, Paibok kang mangayo na kung bisag unsa. Ihatag na ko ni mo. Ayaw lang ka ng butanga. Kreki. Lain na ninyo, Charis, oy. Merly, wa man mo magpaon. Magdungan unta tagpa ni Utto. Bye! Bye, miss! Sige, oy, bye! Oh, uy, si Kuya Dudut. Nalagay na siya sa among school. Kuya! Hala ka, Kuya. May bawan gani kang mama nga wa kami eskwela na. Humanjud ka. Yan naman nagpasok ko siya. Madlo ko. Nge. Nasa man ka, Kuya? Ang utana kag naon sa Comels. Naglagot ko ni mama. Nganong naglagot ka ni mama ko rin na. Ngano kud? Daghan ako nadunggan istorya. Bahay ni mama. Ug ni... Bahay ni mama og ni kinsa. Mao tingali nga dili siya gusto nga manawag tang Papa Francing. Kay... Kay unsa, Kuya? Kay... Lo, nihila ka, Kuya? Nauho kay ko, Comels. Nauho kay ko. Unsa nawa, Kuya? Ngano man, ha? Ngano, Kuya? Sir, mo na ilang rason, Sir Franz, nga may makapuli mo sa imong pwesto? Maungwa ka nila tuguti nga mulip? Murag, di man tingali na mo, sir. Kadaghan sa makapuli ni mo kung wa ka. Si Benji day, si Tuper day. Nagduda ko nga doon nila yung rason. Nga nung wa sila musugot nga mulive ko. Pero walang ko may baw kung unsa gyud. Sir Franz, basig, na nasuya ni mo, sir. Kinsa man kong kasuyaan, Mark. Unsa raman ko. Usar ko ka ordinaryong trabahante. Ug igo lang nga nanarbaho. Ug misunod sa trabaho nga gisangon nga rin ako. Sir, kung ako'y pa-analyze sir, no? Hmm? Kining, di ba? Suod man yun tang tanan din di ba? Hmm. Wa man kay kontra ka, hinamigom kay ka. Mao tingali. Mao tingali na wa maayon ni si tao nga nasuya ni mo, sir. Mabaor ba tingali ng rason na, Mark? Nagduda kong doon na pa'y laing hinungdan. Nga nung nga wa nila giaprubahan ang akong gifile nga leave. Doon na gitingali mas bugat na hinungdan, Mark. Doon na gyud. Sir, pakisayad ka ato imong amigo, sir. Nga mo'y nagpasuod ni mo din sa kumpanya, sir. Lakas man to siya atong mga boss, di ba? Mark, Muna, sir. Pagpatabang niya, sir. Pagpatabang niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!